Dako, ano? Dako, tira! Ano uy? Isa! Isa ka na! Sabo na! Turo! Katansi! Awa! Naan na kita ipalit ang bugas! Thank you! Salamat, Lord! Apas ko si Muapa, dalan tigagpan og tubig. Oh, alright! Renz, namoy dire! Basta si Papa! Dito nangagpa. Kuya, kung sa inyong sudan? Kuya, wala. Tuyo lang. Wala lagi, Renz? Tanawa, tuyo ramong sudan. Renz, saan na yung dala? Ay, kani kuya. Paano, tubig? Pangaw na mo. Salamat, Renz. Pili si Papa na kay kuha pa sa kong Papa. Renz, salamat, Renz. Butan kay ka. Ay, naaram di ka diya pa. Renz, ako dire! Aram di ka diya pa. Tuma na eh! Renz, nabantayan mo tong taga dito? Naman sila kuya dito. Na dito? Ara. Upo ka, nagdalag panpod! Nagdala man ko. Tubig ko kuhan pan man to. Na dito? Oh, Ah, lamian ay ka. Kaon, oy! binlan mo daw ka to. Binlan ko? Binlan. Tingnan ako sila. Mga sa tagpaon ta kay managa ta. Tara, Wala tay bugas ba? kali no. Mga sa tagpaon diri oh. Nato yung mga paon diri. Igi ba kay murag tukob man daw ron. Nagdala kay kong taga kay akong plano managa nang abot nimo kay Sirkihunon ba ka? Gani ara ka? Oh. Ay, mag-ura man ko niya ako. Bagora ka? Eh, pang... Kanang silupin, butangan na itong paon. Kani gwapo kayo ni sa kuano? Mga hito ba? Mga Taiwan. Muna ilang favorite. Paborito nila ni, dagko kayo. Daw. May tagkaloy-an taron rin kay pagkamian to bugas ba. Wala ko na nagaganiha kay udto pa karon kay hapon-hapon na oh. Alas 3 tama-tama di ron ting tukob ni ting kaon ron. Bantay ha kay mo pisik. Ako pagkay hagbason ako eh. Tanan pa? Umuwi dito no, kay dito speakers area na human na. Mong tabok mo diri. Kay may na lang masuhulan ta. Di man ta suhulan ug di pa mahuman ba? Ah. Nagpete kag pan asa magagi ka kwarta? Ngayo ra ka. May kay gihatagan ka dito. Apa din ang hatag? Apik man siguro ka, basi nang utang ka ha? Valentine's karon. O utang. Tama day no? May gani kay gihatagan ka. Oo, araw ng mga puso man pud. Karon pero say karon. Gahapon namanggod. Gahapon na to ba? Gani no? Kita 15 naman ron. Kita 15 na ron eh. Deleted na siguro. May pang-iring o na partner ikaw wa. Tama na siguro ni. Tama na eh. Tama na ni. Tara, ito na to sila kuya kay kung ano tong taga. Rang, diri sa ka kay
Kain ako siyan. Okay, kuya. Ara! Oh! Sama asas kuya! Oh, sige lang. Ito, nalibang pa. Oh, nalibang. Ay, di atay. Lain na puntihan siguro ato ba kay Tuyo may sudan. Pabutay mo kuya diri ha, dili mo hawa ha, kay managa mi ni kuya. Ay, gawa lang ha. Ayaw gawa ha. Pabuta si kuya dire. Bantay lang ka ha. Sana rin. Diya lang ka ha. Yara ka lang. Kay, wala ra ba yung taon tayo bugas oy. May na lang makakuha ta karon. Ah, diha lang ka ha. Bantay lang. Kain kay ni diri rin ba basta Baga, pinagrap, oy. narong ko ano. Diri ta magsugod oh. Direk. Dire nya dito padung ta dito si babaw manaan ta. Oh, ulinti. Ikot-ikos pa oh. Okay. Ang technique ani. Naan pa? Oh. Kuha dyan na ba? Tara, manahon ta. Dili sa dapit. Ana lang tira sa diha. Tanaw-tanaw yun sa old pagkuan kay para makabalo ka. Kay ura kuan niyo kuan. Dula, may makuha anak. Kani ayaw ipakita ang taga sa tumoy. Ha? Dili. O kay parab. Dili mahiringan nga na itaga. Diha ra ning butang. Pasok gini magmaayo ibasig tukbon. Ah. Anak. Tabunan mo gamay kuan para mo nay kuan. Teknik para tukbon dia siya. Tara, kita sa unahan. Asa pa kay nindot na ura no? Ah, diri oh. Tauri ba ginindot ka diri? Ala, ang uok ini bangag oh. Di, urang to di. Di, kita paun di, paun. Karon ma. Diri day oh. Tangan din naglaway kay muna pang paduol sa isda. Diri kay pati lang. Ay, tataluyan karon din. Ta, diri ta. Diri po oh, nindot ay diri oh. Diri oh. May mga bangag-bangag pa. Diri kay may mga bangag-bangag. Di paon. Anak ang pinadaan eh. Ay, kalimut naglaway da. Mau ni pampabuinas. Wala hukal ba? Dita, dita. Spikas. Murag minus ni diri rin. Ito ta sa unahan. Tara. Asa nang pinindot diri rin? Ala, may kuan diri oh. Ano? Yung hulyo oh. Awa. Kami, daghan ko ni diri. Dut ini. Kani. Daghanon ta ni taga diri. Baga
Dagat na nagrapa ba? Mas makakuha sa diri. Sabi mo. Kami. Diri. Basta huyong-huyong ba naman diha magpabugnaw man ang isda. Kita. Kami. Lapos ni dito sa kanal ba? Siguro na. Tabangi po ko. Sige naman po kag kuhan diha. Ako rin pasagdan. Manang dagat. Hindi ano. Napatay, upat ka taga oh. Butang tanan diri. Bantay ko bising sama ka. Baik sana. Bitong paon. Paon. Tani, siniguro gini. Dito dapit oh. Kayo. Ito kacampan niya. Huyong-huyong oh. Tanawa, huyong. Luma gini eh. Isa. Bih. Dapat din ipat. May kajakpat ni ron. Kabinas nila. Isa. Pa, tabangan di gabi. Sige, sige. Pagpaon ba? Pastilan. Luwai ha. Luwaan. Nanggini pang pabuinas. Nakapundo na ang luwa dire. Bininar ko. Hindi na. Anak ba? Kabalo naman kasako ang mga tirada. Gani no? Balo na tirada ko na. Dali ipo na. Paabot to sila sa kuya sa ato aron. Tagilasan ka na. Malagid. Sus. Mas ingon ani ba? Na magdagandiha niya lapos dito sa kanal. Lapos na. Siguro gidrinks. Tuwa na niya. Tukan na ko eh. Tara, ito tayo la kuya. Gutom na po ko ba? Timo, pan. Hey, Jarens! Pa! Ngayon pa, mangisa ko ba? Pag wala na dito gaw. Sige, pagsunod na din ha. Kuya! Ay pa! Mana magtaon pa? Managay wa man mo patulog ka imong mangon. Wala, oy. Di ba nakatulong? Na daw dala si Renz? Oh, naa daw. Ang sa to. Ay. Okay, wa niya hokta. Laiwa na ko sirot eh. Nalibang ko. Pa, nakalibang siya. Kalibang di kuya. Ampo dito sa Ginoo no, may tang makakuha to atong taga. Dalig lang dito sa gan. Dapat teka pa. Panatay isda karon. Ambot lang ato ara. Ha? Ambot lang ato ug makakuha ba? Kuha? Kakuha siguro to pa. Kuha ang tato kuya eh. Amping na siguro. Si amping, salig lang siguro. Saling na sige niya o di ay. Si amping. Ara. Nagana binutan ka diri ra. Wala ka na sige. Kuan. Ang tubig. Iya. Ay, tiyo. Red, padali na kay. Tubig. Padali. Tibawon ta to ron. Padali! Padali dra, Renz. Tubig ko pa. Kuya, apa sar gusto yung manghod bi? Sa muka, manghod ay. Samok. Ay, hunak kay uhang pagkay ko. Ayaw! Pagdali, Renz, kaya magtuboy pa og ganding. Ay, ako pa. Pang! Ito, wag mong kunin mo.
Ate po ni mong dugaya mangihi. So magkapisot. Paano mo? Relax sa tadaw. Lingkod sa da. Eh, taod-taod ka mayroon. Manibaw na ta. Pa, magampo tadaan. Bago ta magtibaw. Manibaw na ta? Sige, kaya po na. Ang sa tadaan. Piyong ang mata niya. Ano ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat ni Lord. Anta, nakakuha daw mo ang itaan niya. Kuhaan. Taga. Tagaan niya ni Maglasya. Ginamutay. Kaya na maka kamyo may ubuga sa bahaw. Kaya hindi mo kwarta ba? Layo pa tayong habis. Lord, gabayin niyo. Anta, nakakuha to. Amen. Tara. Tara pang. Diara ka rin ha. Tugay pa to si kuya. Tugay pa tong kanding. Diha ra ka ha. Diha ra, maglingkod ha, magbehave ha. Bigkisan sa papa. Para swerte. Tara, tara. Kuha, tara. Ay, ay. Goodbye. Tikas. Loh. Ayay. Ayay. Siya nga eh. Yate kabuhi. Agad. Pasti lapan. Siya nga eh. Atis. Rasa eh. Ito sa lanta. Lasa eh. Loh, ini. Ini apa? Oh. Ay, cinta. Oh, setia, oi. Ya, gracian. Yang. Wow, thank you Lord. Thank you kay Lord. Oh. Jackpot pagid. Tikas. Sulah, sulit po. Kabuhi boy. Kaunrag paon uy. Pis. Kaunrag paon. Siya nga no. Tah, ina pa man tong sa may basakan. Tara. Oh, buinas kayo ng tukog kay Rins. Uy. Ay. Balin bang. Balin yung. Mana uy? Isa. Isa ka na. Sapa na. Turok. Oh, daan pa lagi ko. Galing mo. Daghan juga iba sa diri. Uyong-uyong pa na. Katan say. Uy. Uy. Thank you Lord. Thank you, Lord. Thank you Lord. Thank you, Lord. Uy. Oh. Wina Thank say. you, Lord. Oh. Dalang sandang. Ato ta ka kuya. Kuya. Kayo. Kuya. Tara. Ay. Asa si kuya? Wala pa ni balik. Balik. Awa. Naanag kita ipalit og bugas. Woo! Thank you Salamat, kayo. Lord. Salamat kayo. Salamat, Jesus. Thank you kayo. Thank you, Lord. Pagod mi nagdaom. Pagod ko nagdaom. Thank you kayo.
Yung kayo, nanagit mo eh. Nanagit tayo bukas, ugma. Nanagit tayo lungagon. Yung kayo, Lord. Thank you, Lord. Nanagit tayo lungagon, ugmara. Salamat kayo. Ba't yung imposible sa Ginoo? Nagka na kay Galini rin, sali na nig 1,000. Thank you kayo. Thank you, Lord.